kung mag-depend lang ka permi sa imong sungkod, ingon ana na lang yung kahangtod sa hangtod. Have confidence, sir. Salig sa imong kaugalingon. Nahibaw ko, I know you can make it. Sige na, be, ambi ng imuhang sungkod. Kunya, hinay-hanaya na to nag-practice. Maglakaw ka, ha? Maway gamit imong sungkod. Sige na, sir, be, ambi ng imuhang sungkod. Pero, Jud, muro magmisuol kung pikas na kong tuhod. Be, bahala na, suwayan lang na to. Sige, sir, be. Sige na, Jud, sige. mahadlok ng ko. Ayaw kahadlok. Sige, ha? Ha, binang imong sungkod, ha? Sige, ato ni padako binhi. Nya, sige, hinay ug lakang sa imuhang mga tiil. Sige. Sige. Eh ba? Kinahanglan mabalansi na nimo imuhang paglakaw, sir. Di amang sakit nga karon. Kaniuna na ko. Oh, sige, sige, sige. Sige, hinay lang. Sige, sir, sige. Uy, uy. Sige, ha? Sige, uy. Ay, madama. Ay, nagkadlok, sir. Ay, nagkadlok. Sorry. Kaya ato na hinahinayan og massage ang imuhang mga tuhod. Sige, sorry. Sige. Sige, ha? Guniti ko. Oh, sige. Naarak ko. Alalay ko nimo. Sige. Sige. Ready? Oh. Sige pa. Oops. Sige. Sige, sir. Sige. Yeah, Guniti sige. ko. Basta pa, wey. Kutusan ko. Padayon pa? Sige pa. Ayaw lang lagi kahadlok. Sige, guniti ko, Sige. Unta mo ka, sir, ba? Sige. Sige, arik na Bibi. Dali. Gunit. Yeah. Akong tuhod. Oh, sige. Lakang. Lakang. Sir, sige. Sige, lakang pa. Sige, ha? Sige. Balik ta sa agi. Balik. Balik? Balik. Sige. Ha? Sige, ha? Sige. Asam ka, tuyo? Dili. Arik ko. Sige. Alalay ra ko nimo. Ay, kubuhi. Oh, dili. Takabuhian. Sige, ha? Go. Sige. Gilakang pala Ngayon na go. Okay, ready? Go. Go. Yes. Ana, sige. Go. Sige pa, sige, go. Go. Sige. Ilakang ang imuhang usakatil. Sige, go. Yan. Sige. Okay, kana na sa ang imuhang Pikas. right. O, sige. Ay, right, left, Sige, go. Sige, ha? Sir, sukad karon. Mauna ni ang atong buhaton, ha? Apil ni sa imuhang rehabilitation. Unya ato lang i-massage ang imuhang mga tuhod gamit ang initos nga gabon. Kibaw ko, sir, makaya ra nimo makalakaw ra ka og balik. Ha? Makaya na nako. Kabangan ako akong kaugalingon. Sige, mas maayo noon, sir. Sige pa, sige. Practice pa ta. Lakang. Go. Nga. Ha? Sige pa, be. Lalayan ta ka, be. Dali. Ay, kubuhi, dili lagi ta kabuhian. Sige. Hindi ko kasalig sa akong mga tuhod. Sige, ha? Sige. Ngayon na go. Oh, go! Yan. Okay, ready? Go! Yan. Then, ang isa. Go. Oh, go! Oh. Sige pa, go! Yeah! Yan! Nadungan. Ana, sir, sakto na. Tawa Sige. sa tayo. Kutas. Mura magnawawa ang sakit sa kong tuhod. Ana, aron ma-practice ng imong tuhod. Wala na gamit imong sungkod. Bitaw na. Di na ko magsungkod, ani. Di na ko magsungkod, no? Oh, hinahinaya na nato nga. Dili na ka magamit sa imong sungkod, ha? Sige. Pero di na ka magsalig na imong sungkod. Sige. Ali. Huwag na ta. Ali. Yes. Pagkakaroon, kahon sa ni nato. Kay, dili pa kakasalig sa imong mga tuhod. Mas main na lang ni kay sa di lagi kong kalakaw, no? Sige. Baway sa taha. Kutasan ko. Sige. Yan. Kutas nga nindot. Wag kong sabot. Hinay lang.
Tindot. Putasan ako. Ah, Gilang, karon pa man na, sir. sige. Lah, lingkod na sa nila. Kaya nakuha ko tubig. Magampo lang tala. Nya, mangita tagpagi aron makatabang tang Baylio. Ya, kung saan man nato pagtabang kang Leo. Huwag man tayo kwarta. Nga itong ika, bayad sa abogado. Di ba nagsabot naman talula na manghuamtan ni Nanay Lydia? Oo. Suwayan to nato pag-ato doon. Basin pa og dili ta niya balibaran. Ah, sige lala. Pahuway lang sa diri. Ay, sige kugol diha. Gawas na gyapon lagi si Baylio. O sige, attorney. Ikaw na ang bahala, ha? Basta kay gisulti ko na nimo ang tanan nga mga hitabo, ang tanang senaryo. Aha. Detalyado ang tanang information nga akong gihatag nimo. No. No, attorney. Dili na ko makikatubang sa kriminal. Sa korte na lang. Okay. Basta ikaw ang bahala. Oh, okay, attorney. Tita Carmi! Sige, attorney. Isali ko nimo ang tanan. Tita! Okay. Bye. Wait, Iha. Tita Carmi! Okay, Iha. Tita? Come on in. Tita, pwede anilaon ako mag-standby sa imong room. Magsakit akong dugan dito sa kwarto ni Ramil, uy. Iha, ayaw pangitag paagi nga madistansya ka ni Ramil. Dut-dut ganiya. Pangitag paagi nga maduol ka niya. Ron, may gugma siya ni mo, Iha. Saon man, be. Sigihan lang ko niya pasakit. Maayo lang lagi kung naa si Leia sa amo atubangan kay mapakita siya pag-care nako. Pero ugwa si Leia sayo lang ko pasakit niya. So, drama ra gyud ay ang inyong gibuhat? O tita, drama ra kiting amo. Pero tininuod ba ya kiting ako, tita? Naku ba bawa siya akong buhaton oy nga ma-fall out of love siya kang Leia? Nayapag siya? Bisag nagluip ang iyang asawa niya, padayon siya nahigugma nini? Kaayo gyud tita. Sakit na kayo akong dugan, tita. Makalagot, di ba? Pailog lang, Iha. Asa raman unya na paingon. Pauline, Iha. Murag pagahilantawan ko na. Ang mga kasakit ni Leia ning bayan. Kung dili siya mauptas sa konsumisyon. Kung di siya mamutos, mamatay siya sa konsumisyon. Ilabi na, Iha, kung mataw na unya ang bata nga mao'y gituhuan ni Ramil nga anak niya og sa iyang kabit. Di ay no, tita. Yes, Iha. Mamatay siya sa konsumisyon. Here! Pastilan, maura ni katabang at kaya mo
Pasensya na lang gini atong kwarto day. Saon busy kay ta. Unsa di ay? Gisok gali mo magkarmi ganina? Unya? O yaya, di na ko mapadaog-daog niya. Batunan ko ang kaisog. Kana, kinahanglan kong makigbisog alad sa among anak ni Ramil. Husto gid ka day. Sakto gid ang imuhang nahuna-hunaan. Fight good para sa imong baby. Sa umaabot nimo anak. Kay magpadaog-daog kay samot magapagduot. Kalibutan ta kahibut nga nganong managlahita.